In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia predominus tecum, benedicta in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to these special Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Mayong gabi mga higalag mga igsoon, nasubta kining inyong ato nga programa sa TV Apulia.org Panguluhan ug Pangunahan sa Lay Catholic Apollo International Sir Argeseno. Oban ni ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa ato ang Facebook page RJ Horolan Sandra Second TV Apulia.org page, and at the same time nga to ang tawag ining duha ka channels ato sa gipapahuway. Kaya nga to ang tawag ining bill na tingala ko, di ba ambot na nakabayad na ko pagkahuman karon na naman pilaing bot lang. Ko sabot. Ako ada nang ipahuman sa nya pagkahuman mag reapply og burag silbi sugod. Libog na ko unsay ko ang bayaran. Okay, so yon. So live kita karon sa itong Facebook page, and yun, sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow ninyo itong mga pages. RJ Horolan Sandra Second TV Apulia.org page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022, ug pwede sa mo mag-send din ng Facebook stars. Also itong mga channels sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang itong mga channels na Lay Catholic Apologist and the official RJ Sandra Second TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum, ug pwede sa mo mag-send din ng super stickers, super chat, and super thanks. And magpasalamat una ako sa mga igsoon na mga Katoliko before ko magbasa sa inyong mga comments. Nga nagatabang, nagasuporta sa itong programa. Pinagyan na Sir Ronald Escalier and family, Sir Romeo Inodian family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Dinso Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Topig Galyemit and family, Mama Burden Lapera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Henrieto Tubil and family, Sir Jerry Alacre and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernan and family, Sir Cyril Tura and family, Sir Jovelesi and family, Sir Jopet Senamort and family, Sir Roel Soliaca and family, Sir King Bias and family, Sir Zalimin and family, Sir Ramillones and family, Sir Edmondo Esteban and family, Sir Raymond Bunhayag and family, ug sa tanan nga nagatabang nagasuporta sa programa pagkahuman na wala nagapalitok sila mga pangalan, daghan king salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kini nga ang programa na gihapon din sa social media. Ug until now nagkinahanglan gihapon kita sa inyong tabang suporta kay lagi wala mi mahimo dinhi mga sir ug mga ma'am kung wala ang inyong tabang ug inyong suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang suporta pinagkas mga account numbers kung nako sa mga screens kana nagadagan nga information o pwede sab mo mag-message sa tong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. And announcement before tawag ining magbasa sa inyong mga comments mga sir ha. Before magbasa sa inyong mga comments, announcement this coming second week of July. So mahitabo nga to ang LCA Basic Apologetics Seminar. So sa gustong sa gustong tawag ining mutabang sa gusto mag-appeal rather. Sa gusto mag-appeal sa ato ang Basic Apologetics, ang ato mga topics, Divine Revelation, Holy Trinity, Larawan, Indulhensya, tawag ining sakramento, mga sacramentals. So ato mga basic doctrine nato so ato nang isgutan within mahog siya mga 10 to 12 days. Pero nightly lang, mga tagagabi lang ang atong klase via Zoom. So sa gustong mag-appeal sa ato ang klase or sa ato ang seminar sa kanang panahon, so pwede ko ninyong i-PM na after the program. And katong ato ang LCA SDA fundamental arguments, so gamay na lang nabilin mga 25 na lang ang nabilin. So sa gustong mo avail, yun, i-message ko ninyo mga sir after the program. Okay? Okay, sige. Okay, Ma'am Liza Dalaygon from Saudi Arabia. Yes, ma'am. Good evening nimo og sa imong tibuok pamilya. Sir Mr. Karsten Blue. Unya ka ng pagribulto-ribulto na naay tawag ining basihan. Yes. Ngano man kay ang basihan sa balaang kasulatan nga ang Dios wala magdili absoluto sa mga ribulto. Ang iyarang gidili kadtong mga Dios. Pero iyang gitugot sa kadtong mga ribulto nga wala giilang mga Dios. For example, kanang ribulto sa mga santos, ribulto sa mga bayani or mga monumento sa bayani. Biblical ba na Mr. Karsten? Yan.
Biblikal na. O kung nagabasa kag bala ang kasulatan, di nimo na ihatag nga argumento sa kuha. Okay, Mr. Karsten, Okay, Sir Larry Kasiban, good evening. Sir MJ Mapinsahan, good evening. Sir Nick Sanico, good evening. Sir Jeco Olorvida, good evening, sir. Sir Yuri and Ma'am Sally, good evening, good evening. Thank you kayo po. Daghang salamat sa inyong makanunayon nga tabang. Sir, kinsa pa din ni Sir Romy Pisan, good evening. Ngutan ko unsa jud ang pinakaunang nga religion, unsa man katong wala pa ang Dios, sa tawag anang kuan, Mr. Asserted Mechanic. Pero kung maingon ta sa tawag inang Christian religion, actually late na ang Christian religion eh. Late na ang Christian religion, pero mo may tinuod. Nganong mo may tinuod kay mo man ang gitukod sa manluluwas nga mo imuluwas nato. So actually kining maong gitawag og relihiyon na maunta ni dapat sa sinugdan, pero tungod kay misupak man ang tao sa kabubuton sa Dios. So mao nang nagkadaiyag daghan ang mga natukod nga mga religions at the time, and usa din ha kadtong sa Judaism. Kana Mr. Assorted Mechanic. Sir John Talabay, sir, good evening. Sir Andy Hebreo, good evening. Sir Jopet Senamorte, pwede ask yung soul sa purgatory na matagal na nag-wait tapos wala na nag-offer ng mass or prayers sa kanila, mag-wait talaga sila ng matagal. Actually, sir, bisan pag wala ni nagpaampo sa ilaha, labi ng ilahang tawag ining pamilya, Sir Jopet, ang simbahang katolika, namang gud siya gitawag og requiem-mass. So kanang requiem-mass, wala na nagapunting sa isa lang kakalag, kung dili sa tanang mga kalag, sa mga naay nag-ampo o sa walay nag-ampo. So mo na Sir Jopet, bisan pag di mo ampo tong pamilya, ang simbahan mo mo supply ana nga tawag ining gimbuhaton kay para iampo lang tong mga kalag na sa purgatorio. Ngano man katong mga naa sa mga kalag na sa purgatorio kanang una sa protestante nga moingon sila nga giampo na to para tawag ining maluwas, wrong. Giampo na to na mga kalaga ngano man tungod kay naa sila gibayran nga mga damyos, una sila makasulod sa ngarian sa langit. Ang tanang kalag na nasa purgatorio, luwas na sila tanan. Pero anong naaman sila din ha, anong wala man sila sa langit, kay naa pa sila mga damyos nga bayaran. Kay every sin na ate damages na katugbang sa sala nga ato ang gihimo. So, ang kanang mingon nga wala tawag anang mamaluwas no, dili na mo itudlo sa Iglesia Katolika. Yung style sa mga sulpot kay para makapangilad mo na maghimo sa nagtudlo, ipakaon nila simbahang Katoliko. Muna Sir Jeffet. Sir Lorito Manding, yes, sir, good evening nimo og sa imuhang tawag ining payma. Sir Jeff, at yan sa sir, good evening. Kana mga sulpot maghaguro sa diretso sa impyerno kay di man na mo tuog purgatorio. Oo, tinuod na sir kaya sa langit biya gyud stricto ba ang langit, Sir Jeff? Stricto ba ya, di ba? Sa Revelation chapter 21 verse 27, walay bisan gamay sala nga makasuod sa langit. So bisan pag makagungsukan pa bisan pag damyos lang na the fact nga lama na sa imuhang kalag o lama na sa ato ang kalag, di gyud nakasuod sa langit. So kung walay purgatorio, Sir Jeff, wala. Why protestanting maluwas? Why protestanting maluwas? Okay, so dito sa tong topic. Solpot, ang mga taki, puro istorya o walay gibasihan. Actually, ganina, nag-upload ko ka ng mga reels kay, actually, murag duha ni kaadlaw karon nga di ko katulog, matagabi niya. Murag nahulog ba nga, nikambyo ang ako ang kuan ba? Nikambyo ang ako ang routine. Tulog og adlaw, pagkahuman, pagkagabi, mata, hantod mabuntag, hantod muhayag na. Murag nakuan ko, kanang murag nibalik ko sa kuang routine sa una. Atong wala pa ko ni adto og Del Sur. Mara pagkagabi magsigbasa, magsigi og tawag anang sulat-sulat. Nya hangtod nga nagpost kog mga reels, short videos lang nga to ang gipang post. Unya nagkatawa ko kay syempre ang atuang mo istorya ta dapat natay tawag anang basis. Dili pwede nga wala tay kanang basis. Kung mo interpret pud ta na dapat naatay gitawag og basis. Ngano man kay ang absence of the statement or tawag ng terms na gusto nung pangitaon sa balaang kasulatan, unya dili nimo makita, nya mingon ka nga di na tinuod kay di nimo mabasa, dili na siya magamit as evidence sa tawag ining hawanan sa pangatarungan. O dili na magamit sa gitawag og court of reason. Kana mingon ka nga nisupa ka sa pagtong Katoliko kay walay mabasa, dili na magamit sa court of reason. Gitawag na sa fallacy of silence. Inilad na nga argumento. Kaya kung sundo na to na nga panguna-una kanang inyong mga pangalan kamo mismo o kanang nagtudlo ninyong mga pastoy, wala na sa Biblia.
Kanong inyo man ang gituuhan. O, di ba? O, mo na nga, kining atong mga amigo nga gitawag og mga sulpot, puro ra opinion ang ipangbala sa imo or sa atua. Naatay facts nga ihatag, ang ilang itugmang sa tua, opinion chismis ni Pastoy. No, kanang gisulti ni Mr. Upong, chismis man na. Kaya kini si Mr. Upong, sige tilap sa lapalapa silang Pastoy nga nakatamak og hugaw sa iro. Di ba? Ano na nakasimple. So, maghatag taog-tawag ining rason. Again, kanang moingon ta nga dili mabasa, dili tinuod. Fallacious na siya nga klase ng argumento. Fallacious from the word tawag ining fallium. Buti pa sa from that Latin word fallium, from the Spanish word fallar. Buti pasabot ni ana, ano sa ba ni? Buti pasabot ni ana tawag ining deception, error. So kung yung tawag fallacious argument, buti pasabot errors of argument or errors of reasoning. Nganong errors man kay kanang klaseng argumento di na madawat sa hawanan sa gitawag og pangatarungan or hawanan sa gitawag og argumento. Dili na siya tawag ining madawat mga sir og mga ma'am. Di na madawat. O seto ang basis nga di gina madawat. Ang kanang kung gina pangutana sila always. Asa mabasa sa Biblia kapitulo bersikulo nga nanudlo ang mga apostol nga Bible alone ta? Wala eh. Dili ka makabasa na. Oh, na ibinutbot nga ginapost sa bagtaning nga version ko kang Barclay. Pagtan-aw, pag double check ng Barclay, gikan sa tawag ining old edition niya nga translation niya sa New Testament. Why nabasang Bible alone? Idungagan sa mga uplok. Di ba? Ana na nakasimple. Ana na nakasimple mga sir ug mga. So again, kanang maingon ta nga dili mabasa, dili tinuod, dili na pwedeng mamahimong basihan kung magmusupa ka or magpamatuod kag butang mahitungod sa imong pagtuo. Dili na tawag ining mahimong gitawag og basis. For example, unsa man ang ato ang gitawag og topic ato ganina nga nagkatawa ko sa ilahang mga comments For example, topic ato ganina unsa ba ni? Ano man ni? Okay. Topic ganina o asa ang written evidence nga ang simbahan Katoliko pagano kay mao man ni ang kwan. Mao man ni ang tawag inang ginapingon nga ang simbahan Katoliko pagano. Unsa may asa man ang written evidence ana? I-provide ko na ninyo. Kanang standard ha, dili pwedeng opinion. Tagaan ko yung libro nga kamo-kamo ra pigahimo. Dili pwede. No, kanang standard bisan pag ang inyohang pastoy mo nagsulat ana basta nasulat sa standard publication or nasulat sa standard books. Okay, dawaton ta na. Bisan pag pastoy ang nagsulat ninyo. Basta dito nasulat sa tawag in standard reference. Nga naman kay standard reference man good before man good na i-publish. Kuan man good na kanang i-double check man good na ba na ay double checking na ay gitawag og verification. I-verify una na before na siya i-publish. So kung mingon sila nga ang simbahang Katoliko pagano ano sa nahitabo nga sa kasaysayan sa tawag ining kalibutan gi-classify ang simbahang Romano Katoliko as pagan religion. Ano sa nahitabo na? Kaya kung di mo makaprovide og ebidensya, nagpasabot nga kanang inyong argumento nga ang simbahang Katoliko pagano, damguro na sa inyong pastoy nga inyong gisunod-sunod. Damguro na sa inyong pastoy. Skinop ko puri gaba. Di ba? Actually, kana nga klase nga gitawag og argumento kung saan pa ba kanang bitaw kana makaingon ta ba nga kataw-anan nga usahay musaka ang imuha bitaw asa man nagibutang ilang panabot no ano ba na ay tama ang argumento di dawaton. Oh, mabata nga kita sige pangatag ebidensya, asang ebidensya. Nga naman kay nag-engage man ta og kining nag-engage man ta og kining reasoning. Nag-engage man ta og information. So kinahanglan ato ang i-verify ng imuhang giingon nga ang Katoliko pagano. Atong i-verify na. O dili simple kung mag-verify na kay ebidensya. Dili kay puro lang imo baba.
Saon na di man madawat ang sinulat sa ilang pastoy kay marites naman ang ilang pamuolagi sir. Mo na kong giingon, chismis gani, chismis. Sir Ray and Ma'am Sheng, good evening, good evening. Amping mo kanon na Sir Ray and Ma'am. Amping mo kanon na. So karon. So usaon man nato pagtawag anang pag-provide og evidence. Actually daghang mang klaseng ebidensya. Pero sagad sa magamit nato sa tawag ining kining ingon ani nga reason, actually ang documentary evidence magamit siya. Nya pagkahuman kanang bitaw nga evidence from the experts na pwede magamit. Nya pagkahuman syempre ang kanang mga historical standing facts concerning the historical informations concerning religion or regarding religion. So ato ang magamit. Wala nga bisag asa nga mga libro nga ato ang tawag ining basihan, halos pare-pareho ang ilang presentation nga naman kay same evidence ang ilahang gitawag og gigunitan. Same evidence ang ilahang gigunitan. Dili ka na bitong tawag anang tanawa si mga pastoy karon no. Sir Jomar, yes sir, good evening, good evening. Tanawa na mga pastoy karon. Bisag mo saan na nasa musantop sila ngunahuna. Ang Katoliko gitukod ni Ignacio. Ang Katoliko gitukod ni Constantino. Ang Katoliko gitukod sa mga emperador. Ang Katoliko natukod lang 1870. Makita nato nga wa giklaro nga argumento. Way klarong information. Asa man gitinuod ana? Ano sa amang gidatukod ang simbahang Katoliko? Kaya kung maingon sila ang simbahang Katoliko natukod sa panahon ni Constantino. Sure ka? Ang kasaysayan ni maguba sa imo ha. Nga naman, kay again, before Constantine, naan ang simbahang Katoliko. Naan ang mga satupapan nag-reign anak ng panahon. Naan ang satupapan ng mga nagdumala anak ng panahon. Nya ingno nimo nga pag niboto lang sa panahon ni Constantino, mali. Sa panahon ni Ignacio, mali gihapon. Nga naman kaya si Ignacio, igo lang ni succeed. Igo lang tawag anang nisunod sa See of Rome as See of Antioch. Nga gitukod ni St. Peter. Siya ang ayaw. Pag-ukab siya mga libro. Sure ka ha? Ako ang nag-confiscate ang iyang tawag inang cellphone basta magabiin na kay time to study na eh. Sir Bay Ariola, good evening. Sir Rain Ariston, good evening. Dili nila na dawaton kay mawagtang 100%. Mo cute. Ay, Sir Robert, yes sir, good evening, good evening. Thank you ka na sir ha. Katalag in time, place. Aya, mo na ang basis to, sir. Muna atong basis kay ang kining sa badiha, Sir Robert. Anang sa badiha ba kanang gitukod sa Amerikana nga na diferensya sa una-una. Yung nila nga Katoliko po daw sila. Ko. So kung makapasara sila sa place, okay, good. Check. Pero di man sila kapasara sa time sa doctrine. Ex-gyapon. Wala, Sir Robert. Sir Leo Galanida, yes sir, good evening. Yo no Benavista, yes no, yes yo maayong gabi ini mo sa Benavista family, parinti na mo ni. Okay, sige. Padayon ta. So mo na ba nga ato ang pangitaan og ebidensya kay kita kung pangitaan talaga ebidensya mo provide man ta regardless og dawaton man nimo na o sa dili. Basta provided nga mo ang gi-provide nga evidence dili published by Catholics. Menos lagi mga sulpot ron na gabi nating ulan, ting uhong nga sab. O lagi. Sir Leo Galanida, yes sir, good evening. Mao lagi butbuton mga ganyan mga sulpot. Mao gyud sir tinuod na. No, di ba? Ana lang na. Muna kasi magkatawa ko sa ilang mga argumento. Magkatawa ko nga mairita ko ba? Asa man nagigamit ng pangunahon na ano? Di ba? No, again, balik ta kang San Pedro. O ingon sila San Ignacio ang nagtukod. Iko lang man ni saksi si St. Ignacio sa See of Antioch. Gitukod ni ang kanang Diocese of Antioch, gitukod ni St. Peter. St. Peter the first bishop, ay ubang the first bishop pero ang uban wala consider nila si Evodius. Si Evodius. And after Evodius ki-appoint ni San Pedro si St. Ignatius nga mahimong ikaduhang obispo sa tawag ining Antioquia. Kung dito ka magsugod sa counting sa succession kang Saint Evodius. Oh, asa man tinudan nabi? Asa man ang giingon nga ang simbahang Katoliko dili ang Kristo? Wala eh. Sir Doms Beralio from Bugo.
City Cebu, sir, good evening. Sige lang nagpangdaot na sa Katoliko ni mga sulpot apan wala nagtan-aw nga awahid ra kaayo silang gitukod. Yeah, tinuod na, sir. Tinuod na, sir. Tinuod na. So, sa tuang presentation mga sir ug mga ma'am, pag muhatag tag ebidensya dapat naatay duha ka gitawag og basis. Number one basis, syempre pinaka-importante na kinahanglan ang atuang i-present nga arguments. Kinahanglan based on facts. Kinahanglan base sa tawag ining facts. Nya kana man mga historical evidence, for example, encyclopedia, world history, makonsider siya as proof. Di lang kay simpleng evidence, kundi makonsider siya as proof nga naman kay conclusion po siya sa mga gi-provide nga mga evidence o counter evidence from the editors and the content tawag ining provider. Naminaw pud nimo Sir MJ, Sir RJ ako silingan diri, naminaw pud nimo watching from San Francisco, Agusan del Sur. Yes sir, good evening, good evening sa tanang mga namati diha sa San Francisco, Agusan del Sur with Sir MJ Manpinsahan. Matanaw unya imong kontra, ano daw? Magdebate mo sa matanaw unya imong kontra. O sige, i-communicate. Sila man kay nag-challenge ako si brother. Sige, wala problema. I-communicate lang ko. Pwede gyapon. Sige, ina sila. Nag-challenge man ka sila. Katong tawag ining last, ang ilang palusot, di na sila mag-challenge. Sulat sila nga sila i-challenge. Wala problema. Bisa okay ra pud ko kung bisan pag silang duha. Wala problema sa kuha. Kung ako ra isa. Mao ba. Sige, wala problema. Sige, yun ana, balik ta. Mga sir og tawag ini nga mga ma'am. So, pag ang kana bangong mga historical books or historical evidence magud mga sir. Before magud na nila i-publish, na anay kinaamagud sila itawag kanang ethics information ba? Information on ethics on information or providing correct information. Even gani media, even gani kanang mga newspapers. Before na nila i-publish, verified gid na. O for example, na ay gipatay ani nga lugar o i-verify una na before na tawag anang i-publish sa news. So ang mo verify ana, ang tawag ining katong responsable nga naghatag og information og kadtong responsable pod nga gitagaan og report. Nag-provide sa gitawag og report, for example, police o ingon ana mahitabo. Mga establish sa Church of Antioch followed by Evodius. Amo na akong giyon Sir Leo. Tinuod na. Actually St. Peter magud siya magud ang establisher sa kanang mga patriarchates Sir Leo. Kay nga akong Christian Community Bible kay walay Marcos 9:44 o 41 is nga naman kay naa magud nay kanang mga variants bitaw sa kanang mga manuscripts nga ilahang basis sir ako si brother. Naiuban nga ilahang tawag anang giumit. Sa Protestante wala nila giumit, sa Katoliko naapay panahon nga na-publish nga Biblia sa Katoliko nga ilahang giumit kay tungod kay na redundancy ana ingon ana sir ako si brother. So okay, sige balik ta mga sir ha. Balik ta. Okay, so before na i-publish na anay gitawag og verification. Sir Chris Parustia, good evening. So usama na pagtawag ng pag-verify. Ang kadtong tawag ka ng content provider, kadtong responsable ng sulat. For example, ako ang giimbestiga, murag silbi, ako ang giimbestigahan. So kinsa may pangayuan og pinakaunang dokumento, alag-alag ako ang silingan, dili pwede. Ang pinakaunang pangayuan og dokumento, statement, mahitungod nako, mahitungod sa akong kinabuhi, ang akong pamilya. I-provide na sa akong pamilya, birth certificate nako, mga testimonial tawag ining reference nga si RJ, kuani tawag ining buutan si RJ, badlungon si ang ingon ana. So kuhaon na siyang information isulat. Pagkauman ana naay gitawag og kada bitong evidence nga mag-corroborate dito sa statement sa ako ang pamilya. Di pagkauman so isulti mamangutana sa mga silingan. Di mo tong tawag ini i-corroborate ang evidence kumbaga. Then pagkauman ana i-gather to ipasa dito sa tawag ining
kining publishing company. For example, pag abot ito kasi standard ba tong istoryahan, dili man ang kanang individual books. Individual books ay walay kuan na, dili na wala ito lubagon ang publishing company ana kung individual ang writings. Pero may standard reference ay dili pwede. Kinahanglan i-verify gud na. Kay mahulog nga kung di nila na i-verify unya nag-publish sila mali, langawon ang ilang libro. Langawon ang ilang libro. Share Queen siya ng Mabinaya, sir. Good evening nimo. Magsimo ang pamilya. Dara. Okay, dara. Okay. So, yes, tinuod na Sir Leo, galanida. Asa na gani ko, nawa na ko da. Sir Lovewell Lumbay, yes po, good evening nimo sir, og sa imong tibok pamilya. Asa na gani ko ato, nawa man ko. Ay, na lang. Sige. Balik ta. So i-provide ang tawag ng i-provide information. So i-counter. So ang katong publishing company maghimo na siya og team to counter that information. Kung tinuod ba gyud ni. So katong team mo provide pud to sa ebidensya nga kini. For example, si Ardisino na tao na himugso ni abtong November 6, 1980 for example. Ningon ang katong counter tawag ining evidence nga dili kay nakakuha mi og kining birth certificate nga kini di siya na tao ni abtong March for example. November 6 ko na tao. For example. So ang himuon na po sa publishing company kay nagka-kontra man magpadala na sa nagletter sa PSA for example. Unsa ba gyud tinuod? Sumala sa record. Natao ba si RDCino sa March o natao sa November? Ngayon ang PSA o natao siya sa November 6, 1980. So mo itong ilang i-publish. So naguba itong counter evidence nga gihatag sa team nga ni-counter sa mga informations nga gi-provide dito sa or gi-counter dito sa mga informations gi-provide sa content provider. So ingon ana mga sir. So dapat every lihok, every yaw-yaw kung mag-isko tag standard information dapat with evidence. So katong mga evidence sa i-gather to nila pag-publish ana ma-consider siya as proof. Ma-consider siya as proof. So mauna, kita pod ng mga Katoliko, pag abot religion na, same ang nahitabuan eh. Pumataw siya magkatawag ko nga, di ka matuan na kaya ang tawag ining ang provider, Katoliko. Ilan jud kayo nga mga ignorante ba sa kanabitang pag-publish og libro? Ignorante kayo. Sir Japheth, langawon ang fake info. Yes, sir, tinuod na. Mo nang likayan sa mga publishing company, labi na kanang sa mga encyclopedia companies. Ang ilang objective ana to provide accurate information nga ilang i-publish. Unya, siyempre kung encyclopedia, kuan maguna siya kanang summary over tawag kanang tawag anang gilangkob nila ang tanang branches of knowledges. Muna kung magbasa pud ta, dapat kabalo taon sa siya pag-approach. Kung siyensya nga to ang basahon, siyempre ang siyensya until continuous man ang ilang investigation o experimentation. So but pasabot ang ilahang kung dili pa na conclusive. Kung naay conclusion sa karon pero i-expect na sa umaabot sa mga bagong discoveries ka kuan na tawag anang ilahan ng iripasuhon tungod sa mga bagong evidence ang ilang nagather. Unlike sa history, dili mo na kinalang baguhon. Kung na magay na mabago, siguro mga kanang mga terms lang nga panggamiton. Pero may kag information gyud dili ay. Di na mabago. Yes Sir Leo, tinuod na Sir Leo. Tanang mga historical books tawag ining nagkahiusa nga nagtudlo nga ang simbang Katoliko iya nagyunong sa Kristo. Okay, so karon. So interpretation. So pag mag-provide ta og ebidensya sa ato ang gi-claim, mo provide og ebidensya so based with the facts. Based sa facts, mo bitaw facts ang giingon ngano man kay dili siya opinion. Ang facts verified information na ang opinion cannot be verified. Mabato ka namin sa lang Katoliko pagano dili man mo verify nimo. Asa man nila i-verify nabi. Kani mga defensor Katoliko nga namati karon paminaw gyud mayo kay mo ni atong musukan pa ba argumento nga ma-counter sa kanang biniltuldo nga rason sa mga sulpot nga di ko motuan na kay pare magsulat. Ilang gyud kay ignorante sa
Kwenta mga sulpot one nga ana nga topic sir gamay ra ang mo comment ana di mo lagi. Ingon ana eh. Ay, nagkatawa ko sa comment na kuan katoliko sulpot. Unsay basis? Unsay basis? Dali na kay pagsulti ng katoliko sulpot. Unsay basis? Unsay imong gibasihan nga ang katoliko sulpot? Wala eh. O for example, kini kang look bagbag lusa. Kamakops Ginoo ko in taon mo mga uwaw. 20th century ra mo. Nya magkorek-korek mo. Kamakops Ginoo ko in taon oy. O ko masayop 1947 eh. Wala ko masayop. Mo ni kusukin na sila magsignyak nga kano man kay kung ato ang tiglumon ang tawag ining ilang kasaysayan, mapangka nga ang ilang pundok man-made. So siyempre, unsa may expect nimo silang pundok? Kay man-made man na, ang i-expect sa ilang pundok, ang ma-expect mo to sa ilang pundok, man-made doctrine. Mauna, Sir Glenn Muñez from Pulumulok, South Cotabato. Good evening, sir. Ug ayuhang gid pagluto sira. Kay si Cristo daw reply na niya eh. Si Romeo Valientos from Cacao, Hilongos, Leyte. Good evening. Batia sa pangalan anang kamakop muraman og kooperative. Mo lagi sir. Yes, sir Leo Granida. Claiming and proving are two different things. Mong chismis ra na sa mga sulpot. Ay, oo, tinuod na, sir. Sir Ferdinand Doltra, good evening. Naay ba sihan sila, sir, Historia or Marites? Wala lagi. Gibaboy sa laing tinuuhan ang Biblia ay tinuod na. Sir Robert, Catholic possesses the four marks, one, Holy Catholic and Apostolic, and the three attributes, infallibility, authority, and indefectibility. Mga sulpot di jud bisan usa kapasarya. Bisan usa, yes sir, tinuod na. Pero makapasar sila sa part lang. For example, kanang Catholic. Di ba? Naman to Catholic in doctrine, Catholic in time, Catholic in place. Sa Catholic in place, makapasar sila kay kung sa kuan ba, nikailap naman pud sila. Dili aron kay nikailap tungod kay nag-convert og mga wa pa kailang Kristo kun dili nikailap sila aron pagsamok-samok sa Katoliko. Diha man sila mabagsa sa Catholic in time. Even sa Apostolic in time, di sila kapasar ana. Ganun man, kaya ang ilang connection, putol. Nigawas lang man sila 16th century. Putol. So, kung sa attributes po, infallibility, di po sila maangkon infallible sila. Kaya ang nasa ila, the only infallible things, ngayon lang yunitan ang Biblia raman, nga di man po sila makahatag o kung sukan pa ba, kanang bitang final infallible interpretation sa nakasulat sa balaang kasulatan. So tama, di sila kapasar in terms of infallibility. Samot na sa authority. Nga naman, kaya ang ilang pastoy, ang ilang ordination, walay bili. Invalid. Kay white connection sa mga apostol. Muna, ang tawag ng kanila sa Sir Robert, mangingilad. Indefectibility, samot. Nga naman, nimbuto lang 16th century. So, but pasabot ay connection kay Kristo. Hanggang Kristo indefectible, ingon ko ni Kristo, even the gates of hell shall not prevail against it. Sir Ruel Kirante from San Jose, Del Monte, Bulacan, good evening. Mualagi Sir Ruel alaan, confident mo ngak-ngak ng mga sulpot kay nakahulam og mas baga nga naong sa ilang mga bastoy. Oh man, Sir LD Cambarian Senior, good evening sir. Tinuod na sir, tinuod na. So ingon ana magud mga sir. Wanang lisod kayo ba? Lisod kayo hunaon bitaw. Lisod kayo kana bitaw imatik-matik ni buwag ibuhang tawag ining panguna-huna ba? Para sabton lang yun yung mga tawhana pero miingon man ilang doktor nga sabta lang na. Upo na kayong tambal. Sir LD Cambarian Senior, good evening. Again, tanan gito ko sa tao sulpot. Ay oo, tinuod na sir. Nagipadala siya pinagi sa pagbasa ng Biblia. Ako ba ito sa pangitaan na Sir Jeco? Asa mabasa sa Biblia, gipadala ka tungod kay nagbasa ka ra. No? Mali. Nya nasa gi-provide nga tawag ana mabasa ko no. Nya ang tawag ana mga preceding verse ang sumpay mabuko man. Sir Edgar Agay, sir, good evening nimo sa imong pamilya. So mao to mga sir ha. So kung mo-interpret ta,
Mag-present tag argument dapat with the facts. Naagyo ebidensya. Kaya kung mag-present tag argument nga walay gitawag og evidence, why pulos ng imong argumento? Why pulos? Why pulos ng imong argumento? Sir Nolan Pipito, yes, sir, good evening. Number two. At least every program na to natin learning bisan ginagmay lang mga sir. Number two, sa pag-present nato og evidence dapat na atay gitawag og correct interpretation and it must be taught by the teaching authority. Kaya nga naman, kay dili pwede nga magbasa kag libro o niya pagkahuman walay interpreter sa libro. Mura mag Philippine Constitution. Diba? O magbasa kag Philippine Constitution, magsabot-sabot kag imo. So sa may tabo, katawan ka sa mga abogado. Sir Jardy, yes sir, good evening ni Mustabasa family. Katawan ka sa abogado. Wag ik ang abogado katawan nimo, dili ko mo ka nagbasa kag konstitusyon, abogado ka na. Wala ang mga abogado, di po na sila muhatag og ilahang opinion na sila itawag ang legal opinion pero dili final. I-contest pa na dito atubangan sa hukmanan. Ang final nga interpretation o executory interpretation ang interpretation sa Supreme Court. Nga naman kay every books nga mag-exist na agyud nay nagunit nga teacher. Na agyud na teacher. Sir Ma'am Janila Jarco, good evening. Sir Fatih Boy Gimeda, good evening. Malagi Sir Ray Ramos. So, na agyud na teacher. Same sa Philippine Constitution. Sa Philippine Constitution, ang teacher ang Supreme Court. Muna pag naay mga discrepancies, naay tawag ining mga abuse of tawag ng authority, dangop ginadayon ang mga abogado sa Supreme Court. Karon, ang nahitabo, Biblia, mo man ang konstitusyon sa atong pagtuo. Sir Ray Razon, good evening. Sir Axel Smith, good evening. Kining Biblia mo man ang konstitusyon sa atong pagtuo. Ang question, kinsang interpreter? Sulbot? Dili pwede. Kung ang sulbot ang interpreter, asa man sila nagkuha og kwan? Asa man sila nagkuha og otoridad? Nga mag-exercise sila or mag-practice sila as the authority to interpret the scripture. Wala eh. Ang Supreme Court nagkuha sila og authority to interpret the Constitution in accordance sa ilahang mandate nga gihatag sa ila or gihatag kanila sa tawag ining Filipino people. Pinaagyo sa konstitusyon, di ba? So ang tawag ining ang nagpromulgate sa balaod, ang nagpromulgate ni anang maong gitawag og libro ang Filipino people. So ang gahom nga gihatag sa Supreme Court gikana sa gahom sa katawhang Pilipinon. So kining Biblia, ang interpreter ana naggikan sa otoridad ni Kristo mismo. O niya ang Kristo nga naghatag og otoridad, ang gitagaan ng otoridad ang simbahan. Inubuto si Kristo, whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven, whatsoever you loose on earth will be loosed in heaven. Nakinig mga sulpot, nag-interpret mo sa scripture, asa nila gikuha ang ilang otoridad. Asa sila nagbase sa ilang authority nga makaingon ta nga ang ilang interpretation final and executory. Wala eh. Wala. Gana sa kwan ng mga sira, legalistic point of view. Sa tawagan ng punto legal. Sir Jeff Fergo, good evening, sir. Diba? Kana punto legal na, kumbaga. Dili pwede nga mag-interpret ka. Kaniha sa mga defensor katoliko, dako kay ni siya og kaning kwan, kaning kanabitaw may mamahimo na tong basis sa atong argument. Unsa literal meaning and the deposit of faith, Holy Scripture, actually sir, kuan lang sa sir, Holy Scripture and Apostolic Tradition. And yung magisterium, siya ang servant sa deposit of fide. Ang deposit of faith sa laing pulong na sa the Word of God. Ang Word of God, one ang deposit of faith, that refers to the Holy Scripture and Apostolic Tradition. Then ang magisterium, siya na ang servant.
Dili gud siya pwede kapantay sa scripture and tradition. Sir Jerry De La Rosa, sir, good evening. Sarah Roy Sabdi, good evening from Bukidnon. Bago lang sila ng sulpot, sila dayon interpreter. Mga na akong giingon. Mga tanawa na sila. Not less than 45,000 Christian sects. Ang milok sa tibok kalibutan, iya-iya sa interpretation. Nagkatibulaag. Nga naman, hindi man mo otoridad. Di man mo otoridad. O, si Ellen G. White, interpret po sa iya. Si Charles C. Russell, interpret po sa iya. Pero pareho ra ang ilang ano na Adventism. Luther, interpret po og scripture. Kining tawag ining mga iyahapong mga anak, interpret po og sola scriptura, gamit ng sola scriptura. Pareho sila teaching sola scriptura, pero di sila magkasinabot. Di ba? Pareho sila teaching nga sola scriptura, pero ang ilang interpretation wa magkahiusa. So diyan mo makita nga wala nila ang otoridad. Unlike simbahang Katoliko, Santa Iglesia Katolika Apostolika Roma, na exercise niya ang iyang authority from the very beginning of the foundation of the church. O tanaw tong Council of Jerusalem. Kasi nahitabo, gubot. Nagubot ang tawag ini mga tao kani abto, mga Kristiyano kani abto. Kay naay tawag ining nagpa-tuo nga mga Hudyo ipatuman pag yun ang balaod sa mga Hudyo. Di supak sa Pablo. Kaysa man ni Husay. Ang konsilyo mismo pinaagi ni St. James o sa conclusion o deklarasyon ni St. Peter. 4th century, katong si Arianism. O, sa may nahitabo. Kontrobersya ba tungod sa pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo? Gihusay gihapon. O tanang tawag ng mga Katoliko, bisag na iuban nga wa mo dawat. Pero naghatag og norms, naghatag og mando nga mao ni teaching sa simbahan gitukod ni Kristo. So even until now, di ba? So gi-practice, gi-exercise sa simbahan ang iyang otoridad to teach and to interpret the scripture. Sir Artemio Hista from Ampayon, Butuan City. Yes, sir. Good evening, good evening. Unsay reason nga nag-away ang Iran o Israel kinsay salan sa ila? Actually, sir, political, wala may nagpaluyo nga religious matter, sir. Nagtuo ko, sugod pa na atong pagkatunga sa Northern and Southern Kingdom before Christ pa na. Until now, di ko sila magkasinabot. Nya ang ila na nuclear mo na mga political reasons tawag ka ng kasakaron na Sir MJ. Pero in terms of faith, dugay na gina sila, di ko sila magkasinabot. Di ko na sila magkasinabot. Kaya binuksan ng Diyos ang isip, then He opened their minds so they could understand. So kinsa nag-abli? Kinsa nag-abli? Sino ang bumukas sa kanilang isipan? Ang Panginoong Diyos. So meron nagtuturo. Di ba? Oh. Kasi yung account diyan, Mr. Sabaktaning, refer yan doon sa fulfillment of the scriptures. Kaya nga naiintindihan nila. So hindi nila naiintindihan sa pamamagitan ng sarili lang nila. Merong nagturo. Kaya Sabaktaning, mangingilad ba ng tawhanan ni? Sir Jayco Olorvida, di na ikaw Sabaktaning kay close mind. Sir JC Buta, di sir, good evening. No, lagi. Di ba, ano na nakasimple? Oh, ay bisan kini sila sa Sabaktaning na pare-pareho mo sa teaching nga sola scriptura, di pa sila makasinabot silang mga barkadang protestante. So kinahanglan, kung magbasa kang scripture, dapat ang imong interpretation dapat based only to the teaching authority of the church founded by Christ. Kaya kung wala ka sa church founded by Christ, dili ka makakaplag og tama ang interpretation sa nakasulat sa balang kasutan. Posibleng mahimong tama ka, pero dili gyud na mamahitabo nga mayong tag-final na imong interpretation. Pwede pa na makontest imong mga barkada. Naapay ka tungod sa pagwali mo pero ang Mr. Raniel Sakiti. Unsay basis? Mr. Sakiti. Unsay basis nimo ana Episo 4:11? O may gingon din ang pastoy magwali. Taka lang. Ay, nalang. Okay. Yun. And lastly, dapat ikaw nga nagbasa sa balaang kasulatan, dapat na kay background sa gitawag biblical interpretations.
mo na kinahanglan mo gamit ka og mga biblical criticisms. Mo nang tools of interpretation. Mo na mga sira mo gamit kag biblical criticisms. Dili man na ma-apply sa mga dili Katoliko kay sula scriptural lang man sila. Kaya kung mo gamit sila mga biblical criticisms, kung mo gamit sila ana mga sir ug mga ma'am, nahulog giguba nila ang ilang teaching nga sula scriptura. Nga naman kay naghimo naman sila butang outside the Bible. Ikaw nga yung bobo rito eh. Ikaw yung bobo rito misal sa bagtaning, hindi mo naiintindihan yung nakasulat sa St. Luke chapter 24 verse 45. Hindi mo yan naiintindihan. Ang context dyan, yung fulfillment na yung tagapagligtas mabubuhay ulit. Yan yung konteksto. Hindi focus dyan na yung scripture yung tuturo. No. Alam na nila yung about the scripture kasi meron silang teacher at the time. Sino teacher nila at the time before Christ? Yung mga Pariseo. Yung Judaic religion. Nga ngita sa bata nga maghari sa mga Hudyo gitudluan sa daw kuno gitudluan si bituon sa daw kuno ang Bautista. Mao lagi Sir Robert, kung ang simbahang Katoliko mao ang Supreme Court, ang mga lang tinuuhan kay mga okay lang untag ang mga barangay tanod na pa ni connection sa government. Sir Ray, kana sila wala man sila connection. Usok na pa mga loose command. Then on say basis Mr. Rahal, di ba? Dili man parehas ninyo sino nga balitok og utok on sa may basis ninyo. Nga ang utok balitok on say basis. Tungod sa inyo ang opinion. Entitled man kasi mong opinion. Pero ang question, kana bang imong opinion na consider ba siya as facts? Wala eh. Wala. For example, Seventh-day Adventist man si Mr. Rahal. Huwag ko masayo pa. Ellen G. White, nabasa ba sa Biblia? Pero ano tuon eh. Diba? Magkatawa-tawa. Mawalagi Sir Mel. Sige lang, sagdi lang na sila. Okay lang tag-awol Sir Jeco. Okay, tinuod mo yun na naagi connection. Pero sila, los command yun na. Wagi na sila. Wagi tawag ining connection. Rebuild kung baga. Wala connection. So man kinahanglan na ay na kay tawag ining hermeneutics or dili part lang na sa biblical criticisms eh. Kanang hermeneutics eh. Part lang na sa biblical criticisms. So ang tawag ining mahitabo kung wala ka na di ka kasabot. Kimura ba og ka nang naen na daot nga makina nya pagkaman imong ayuhon kinamot nang nimo di kay mo abrihan tong pinakilawom. Maapod na sa Biblia. Ang Biblia mo lang makina. Kung nakikiyuna-una nga tawag ng problema or contradiction sa balang kasulatan mo gamit ang tools of interpretations o dili pwedeng magamit ang Bible alone din ha. Kaya kung mo gamit ang biblical criticisms buti pasabot ana ni gamit kag puntos outside the Bible. So wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow nyo itong mga pages RJ Horolan Sandro Second TV Palya.Tur gamit na page, Kuya follow sa page and RJ's Vlog 2022. O pwede sa mo mag-send din na o Facebook stars mo sa itong mga channels. Sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe niyo itong mga channels Dalay Catholic, Apologist Interest Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious sa forum. O pwede sa mo mag-send din ng super sticker, super chats, and super thanks. And ayon, sa mga Katolikong tawag yung gustong mutabag sa itong program, pwede rin yung ipadala yung tabag suporta. Pinagis ng mga account numbers, kanako na sa mga screens, kanang nagadagan ng information, o pwede sa mo mag-send o message sa itong page kung may remitan sa inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat mga sir o mga ma'am. Okay. Siguro mga 8 p.m. Ay, nasi, honey? Sige, papahuman ako. Ayun na pala ko. Pahuman ako. Sir Simonsion na, good evening. Sir Rojito Javier, good evening. Sir Rain Ariston, grabe po da. Grabe po doy. Tawag ay nang maugyod, grabe po, wag utok sir. Butangan lang itong utok, katulad lang utok sa pinakagamay ba? Sige na lang. Okay, sige. Kana lang una mga sir mga mama. And yun, gusto daw kong padayon pero ang panahon naningil na po ng panahon na
Kinahanglan na putang muhunong. And ayaw mo kalimot sa pag-tawag ini pag-subscribe always sa ato ang mga channels, and also pag unya ma-repost niyo sa ato ang channels. Unya mga sir ug mga ma'am ha. Okay, takaron sa mga mapastoy kay kung ipit sa debate mayra nagmanumbag mo ba? Okay, dahil pangandama gyud sa Arniel. Sige. Atong isugdan na atong program sa pag-ampo ato pintapuson pinaga sa pag-ampo. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to thee, especially the Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Ni Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Sir Aaron Villa Gonzalo, good evening, sir. Grabe. Tungaw yun, sir. Ay, itubag na si Robert, no? Itubag na si Robert. Okay, sa ngalan sa Bugpira sa Pulia Puntor Gamin nagipaguluhan ng ipangunahan sila Catholic, College International sa kumakaubanan sila CA. Sa tanang mga Katoliko nagasubaybay, nagataban, nagasuporta sa programa, kirin yung ubos, nga lagad o gison sa pagtong Katoliko sa Argeseno, temporaryong manamilit yung pumingon, Ecclesiam Serviri at Fidem Catholicam Defenderi. Mayang gabi yun Ave Maria, Viva Cristo Rey.